So niya kita, may tungod kini sa pagpili nato. Kay balo ba ta mga kaigsuunan ang desisyon na atong gihimo, naghatag kini ka nato o sa umaabot nga unsa man ang mahitabo tungod sa imong gihimo nga desisyon karon. Now, dinhi kita dadunta ka mo sa Matthew 7. Sa Matthew 7, 13 to 14. Naghisgot kini nga anak kita'y freedom sa pagpili. Basin gani, not basin, bisan gani karon nga anak imong pagpili which way. Dini ba ka sa right or sa left? Para may bawaan na ito kini. Patalinghugan na ito kini minsahe. Actually, kauban kini sa Beatitudes. Nagihimo ni Ginoo Kristo diya sa Matthew. Dini kita sa Matthew 7, 13 to 14. Nagaingon dini, enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad in the road that leads to destruction. And many enter through it, but small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Now, akong basahon sa Bisaya para mo sukpagyod sa atong kasing-kasing, sa ba't kahulugan kayo niini? Nagaingon din eh, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod ka mo sa sigpit na ganghaan, kay ang lapad na ganghaan o ang sayon na dalan paingon man sa kalaglagan. Maukini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit na ganghaan o malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon o dyutay na ang nakakaplag ni ini. Ang Ginoo magahatag pa o mensahe, revelasyon sa iyang pulong ni kanato. Diba igsuon matag-usag-usag ka nato, anak kita'y journey sa dalan na atong pagalaktan. Pero kining atong isgutan, it's about sa spiritual nga atong isgutan. Nga napod kita'y kini-spiritual journey sa atong kinabuhi. Every day, makahimok kita sa pagpili. Doon na kita'y kapilian, o kanang kapilian na to, maghatod ka na sa decision sa umaabot na mauka na ang imong ipili. Siguro daghan sa mga tao karon nga nagunahon ang daghan agianan. Sama sa atong gibasa din eh, daghan agianan na diin nga makatravel ka. Yes, kung tanawon na to sa atong karon sa atong kalibutan, daghan ang imong magian. But I believe nga sa atong gibasa karon duha lang kapilian nga dalan nga imong mahatag nga desisyonan nimo kini, no? Unsa man kini nga dalan, giingon diya nga broad and narrow paths. May imong naa dinhi ang lapad nga agianan ug ang sipit nga agianan ang gi-mention dinhi. Now dinhi sa ako nang gitaingon gi-mention ni Ginoo Jesucristo dinhi uban kini sa Beatitudes. Ng Beatitudes, may imong nausab ka na diya sa tong attitude. Now, makaingon ta nga, which way ang the right way ang imong gusto nga mahitabo? Ang panguta na karon, are you in the right direction? Now, tanaw na to, no, kung anong yun ani ang panguta na. Go back kita sa minsay, sa mga verses na gisulti din. Sa verse 13, nagaingon, for wide is the gate. For wide is the gate, meaning lapad di ay ngagangaan ang gi-mention dinhi. O kini nga gate, nag-represent kini sa agianan, pero mulit kini nga to sa destruction. No? O nag-describe usap kini nga very wide, lapad kayo. Siguro kung kita dinhi sa ato, gusto kita nga magpadaga sa atong sakyanan nga lapad, simentado. Ganahan kay kita ni ana sa pag-drive, di ba? Pero ang gi-mention dinhi nga kini nga gate nga gi-allow dinhi nga wide gate or lapad nga ganangan, gi-allow kini nga ang mga tao makasulod dinhi nga wala na sacrifices kini nga lapad, walay requirements, anything nga imong i-give up. Okay? So sa ato pa kung dinhi sa ato wala na requirements, wala na passport, no? So, naakay freedom nga maka-travel ka bisan asa without passport. O dini usab, makita nato dinhi
nga wala nay requirements anything imong kanang about sa pag-give up, no, kundili duna kay freedom. Og duna po kay freedom sa pagdala ni anak nga baggage. Unsa man kini nga baggage diya sa lapad nga dalan nga atong gisbutan. So dunay baggage nga imo lang pagadadon. Kini siya mao ang hatred, ang bitterness, ang resentment, and forgiveness, ang kalibut-gut, pagmahay, maura na ang imong dalon sa imong baggage. Kay matawag man ni siya nga wala na yung mga sacrifices kay lapad man. Pero din kita sa narrow gate. Narrow gate is masigpit. Mura ba o kung din kita, dili kita ganahan mag-drive sa atong sakyanan nga lubak-lubak kay nanghita man kita sa maayo. Now din giingon diyan nga narrow gate, masigpit nga ganghaan. Enter by the narrow gate according sa pulong nga atong gibasa. O kini kuno nga gate, nag-represent kini sa the beginning or starting point to the way that leads to life. Now, why is it narrow? It is because it requires self-denial, no, and obedience. Now, tanaw na ito din eh, nag-isot man kita sa self-denial and obedience na din eh kita sa Matthew 16:24 kung unsa ba ang gipasabot ni Ginoong Hesukristo. Then Jesus said, if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. Denying yourself, meaning, dili nimo tumanon ang imong kaugalingon. Sa ipasabot ni Ana, kana pang sometimes doon na kita'y kaibgon sa atong lawas, kaibgon sa atong mga mata, na doon na kita'y kasina, o doon na kita'y mataw nga kumparison, o doon na kita'y kaligut-gutan, kay wala kita ni Ana. So, meaning, gi-encourage kita sa Lord nga nagaingon diya nga, maningiingon, he must deny himself and take up his cross and follow me. Praise God. So, even ganip, mataw na to, even sa mga suffering, di ba nga, makonsider diya po nato ni nga mga sacrifices ang ako bang gipasabot nga suffering. Meaning, naka nga, bisan tuod o nagkabudlay na ka, pero nakahimo diya po sa pag-worship. Nimo, o sa pagsimba ni mo, no, sama ba kita kang Ginoong Hesukristo? Di ba? Nga, naasay mataw nga servant attitude. How about sa ato? Kay ingon mo dyan nga, follow me, ingon si Jesus Christ. So doon na kita pag-follow sa iya, pagsunod, sa unsa man ang iyang gawi, ang iyang behavior nga iyang gitudlo nga ni kanato. And why is it narrow? It is because kini nga gate wala ni siya room of and unforgiveness. Wala ni siya room of hatred. That's why narrow. Kay wala diha ang kaligut-gut, wala diha ang pagmahay, there's no room for resentment, there's no room for bitterness, there's no room of sa pa ni mga pagmahay, wala ni siya, no? Wala diha, there's no room for kining selfishness, kining greed, unsa pa, no? Self-certainness. So wala ni siya kay naan ni siya sa narrow gate, masigpit nga dalan. So unsa man dining lapad pud nga dalan? Kining gitawag nato nga the road is the way, the road that leads to destruction. So mataw ni nga destruction. Tungod kay gi-allow na to, kining behavior, kining anger, kining resentment, or kanang mga kaligut-gut. So, duha ka butang, duha ka dalan, nga diin ato nga kapilian. Kung dini sa lapad nga dalan, no need of reformation, transportation, or transformation. Wala na kausaban ni ini, o wala na changes sa imong behavior. No mo nang pero mali kini ngadto sa destruction ang gipasabot kini, no? So sa ato pa kung sa lapad na adya diya di ang disobedient, na adya di ang abusive, na adya di ang unholy, or matawag sab nato diya nga wala na love, gani kung atong namatikdan mo man kini gisulti usab ni Apostle Paul diya sa 2 Timothy chapter 3. So sa ato pa daghan mga katawan nga may gugmaon ni ini nga dalan, ni ini nga
nga road or ni path ni ini, they think nga doon na sila'y freedom. Na, naa sila'y pagtuon ni ini or na sila'y open-minded sila nga makalabay sila ni Ana nga walay distraction. Pero ipagpili kita ni ini igsuon. Ug dinhi sa verse 14 atong basahon. But small is the gate that narrow the road. So ngano small man kini siyang gisgutan. Kaingon dinhi, but small is the gate and narrow the road. So sa ato pa kini small, difficult is the way. Maglisod ay kita mo nang itaw nga sikpit. Kay nga naman, it requires righteousness. Pagkamatarong ang gisgutan dinhi. Ang atong righteousness, kailangan nga, it must be God-centered sa atong life. Or even sa atong family, sa atong business, di ba? Or matawag sab nato diya nga, doon na kita'y reverence, ang atong pagtahod ba, pag-respect. So, mauning gisgutan din eh, o nag-require susab kini sa pag-tining behavior nato, doon ay kausaban sa atong attitude din eh. Kung kaniad do, mahilig kita sa kanang kining gossip, mahilig kita sa kanang mga expression nga dili maayo. But praise God, kay wala na kinika nato. Munang giingon diya nga na nahukasan na kita sa daan nato nga pagkatao o gisulob nato ang bag-ong pagkatao nga gihatag, gibuhat diha sa Dios ug makita diha sa matud nga kinabuhi according to the word of God. Oh praise God. So sa ato pa na exhibit na di ay sa ato ang prutas sa Holy Spirit. Gani naguna dinhi ang love, ang gugma, ang joy, peace, patience, kindness, goodness, meekness, gentleness and self-control. Praise God. So, dini, gidescribe gayon ni Jesus Christ ang duha ka ganghaan. Two gates and the two ways. Ang dalan, ang lapad nga dalan o ang sigpit nga dalan. Now, doon na kita patukion dini. Una, unsa man ang damay no, according to the word of God. Now, giingon dini sa Matthew 7:13 ha. For wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. And many, take note, and many enter through it. Oh, praise God. So, dakan di ay ang nakasulod din eh. Now, ingon din eh, we have seen reason why this is so, nga nung akining dalan nga wide man kinisiya, matawag na to din eh, kay siguro kita, kung din eh pa sa kalibutan, gapangita kita o sayon lamang. Bisan ganit sa pagkaon, gusto tag pagkaon nga automatic na, usa lang kaklik nimo sa microwave, luto na, mga instant diha, di ba? So, gusto kita gayahay. Pero din eh, muning giingon din eh, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. Ug daghan ang nakasulod ni ini. Usabay kipasabot ni ini, kay naa sila'y freedom. No? Nag-follow sila sa world standard or naghatag sila sa unsa may desire sa ilang flesh. Wala na sila may sunod sa unsa man ang giya sa Holy Spirit na kanila. Di ba? Pero tanaw na to kining few nga gisgutan din ni ha? Unsa man yung few ang gisgutan din ni? Ingon din ni sa verse 14. There are few who finds it. Oh, praise God. So gamay lang di ay ang nakakaplag ni ana nga dalan, sigpit nga dalan. So katuding lapad nga dalan, daghan ang miagi dito. Kay wala naman to siya requirements, wala na'y passport, wala na'y imong i-give up anything. But then it's a few, gamay ra, nga naman, muning ingon, but small, verse 14, but small is the gate and narrow the road that leads to life. And only find it. Di ba na-prove naman nato kini sa mga previous usab sa kung atong basahon? Panahon sa kang Noah, pila ka millions ang nangamatay tungod sa lunok, sa flood. Pero pila lang ang nakasakay sa ark ni Noah. Di ba
8 people lang? 8 lang out of pila ka millions. Nga naman, kay naa sila sa sigpit na dalan si Noah. How about katong sa Sodom and Gomorrah? Pila ba ka thousands ang nangamatay tungo sa destruction sa atong fire, no, nga naalaw ka to tungod sa grabe ka mga makasasala. Pila lang ang naluwas ni ato. Di ba ang family lang ni Lot ang na save ni ini? So makita nato din ni bisan gani ka tong matawag nato no kang Joshua ug kang Caleb, pila ba ka mga katawhan ang wala makasulod ni ato? Mga 100 siguro ka to, 100,000 sa nakasulod ni ato. Si Joshua lang ug si Caleb ug katong mga below 20 maore nakasulod. You see, kay gipili nila ang sigpit na dalan. Sama ba kang Joseph sa Old Testament? Nga nagyapon siya sa sigpit na dalan. Gikan siya sa pagbaligya sa iyang mga kaigsuunan. Gihulog siya dito sa pit. Antod nga nahimo siyang slave ni Potiphar o gi-accuse siya nga ng rape. And then napriso siya. And then wala siya manalimtan siya sa iyang kaubang katong nakagawas. Na mauntay mo hatag o favor, pangayon ang favor dito sa hari. Diba? Pero at the end, na-blessed man din si Joseph. So that's why nga, doon ay paghatag usab ka na to o warning. I believe na kini nga minsahe, nag-iskot kini about sa warning nga ni ka na to. Nabasa na to din sa Luke 13. Sa Luke 13, 23-24, someone asked him, Lord, are only a few people going to be saved? He said to them, make every effort to enter through the narrow door, because many, I tell you, will try to enter and will not be able to. So sa ato pa, ingon din him, unya may usa ka tao sa Bisaya, nga nangutana kaniya. Sir, yutay ra ba ang maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot ka mo pagsulod sa sipit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Ka-remember ba ta nga nanuktok katong na mga katawhan? Sir, open the door. Gusto sila musulod, pero ingon si Jesus Christ, wala man ako makaila kaninyo. Iksuon, dili di ay ego ang atong pagsimbang ato sa Diyos. Pero wala ma-involve si Lord na ni ka na to. Yes, naaman kita sa palibot siguro sa diha kang Jesus Christ, pero wala kita makakunit na na kaniya. No? So, mo po ni din eh, nag-expect ang mga katawhan na makasulod sila tungod usab sa ilang pag-alagad. Remember, ang gitanaw sa Lord ang sulod sa atong kasing-kasing, mag-unsa man ang outward appearance, maayo kay kamo tabang, but deep inside, wala di ay kato, magusto is the Lord. Ngano ka ha? Tungod kay doon na di ay wrong motives sa kasing-kasing. Ang intention di ay, mo'y gitanaw sa Lord. Ang right motives, mo'y gitanaw sa Lord din he. Now, maupo ni karon sa ato, iksuon nga, karon natagaan man kitag panahon, nabang kapamalandong ni ini. So, naaday kita, gitagaan kita og freedom sa pag-decide. Ang pagsunod ba nato sa Lord? O ang pagsunod ba din sa standard sa kalibutan? Ang pag-obey ba sa mando sa Lord? O ang imo bang kalipay nga naadya sa kalibutan? O sa bang kalipay sa kalibutan? Di ba makita nato nga daghan naman kayo nga mga gi-offer. Let us say ka ng mga butang nga dilik maayo. Sa ako nang gikaingon ang kanang kaibog sa atong mga mata. Usabay kaibog sa atong mga mata, no, kanang nag-desire ka nga bisan mga kanang bisan o naay imo pero ang kunon pagayod nimo, no, or kaibog ba sa lawas. So mao ni ang ipasabot usab sa Lord. Na dini dini kita sa duha ka destination ha atong makita dini. But first, muning giingon dyan nga, likaya na nato, no, kining mga gossiping, kining mga criticizing,
likayan na nato na siya isuon tungod kay temporary ra kita dinhi sa kalibutan. Ang importante nga nakuha, makuha nato ang eternal life nato. So dinhi pa magpundok kita sa eternal things. Unsa man mga eternal things, material things, matawag nato nga eternal things ang dapat nga atong maangkon. Bisa na lang kanang imong attitude nga naa sa right way diya sa Lord. Ang imong behavior, ang imong pag-alagad nga gikan sa imong kasing-kasing. So dinhi kita sa duha ka klase sa destination. Una, nagiskot man dinhi about sa destruction. Ingon dinhi, broad is the road that leads to destruction. Now, si Paul nagasulat usab siya niini kining about sa everlasting destruction. Na dinhi kita sa 2 Timothy. Sa 2 Timothy 1:8-9 nagaingon, "He will punish those who do not know God and do not obey the gospel of our Lord Jesus. They will be punished with everlasting destruction." Oh, mo ning giingon ni Apostle Paul. So kung makapat kung maminaw kita niini, mura og kanang mura og mabalaka kita kay ingon man dinhi everlasting destruction. Unsa bang everlasting destruction? Na kung ato ning isgutan, naaya sa Revelation. Sa Revelation 20 verse 14, nagaingon din yun. The everlasting destruction that Paul describes is the lake of fire. So, kinindi ang fire, di ay igsuon nga. Kay balon naman ta kung asa kini siya ang location, asa kini siya nga place. Muna siya ang place of eternal separation from God. No? Mga katawhan nga wala magatuong ato sa Dios, mga katawhan nga nagpasipala nga ato sa Dios, di ba? So dunay giandam. I believe nga atong Lord Jesus igsuon dili siya gusto nga maka anak kanya nang dapita. Gani ang pulong nagaingon diya nga, "He is patient with you, not wanting anyone to perish but everyone to come to repentance." Meaning naa di siya nagapailog. Nak ikaw, nga baka baton ka kaluwasan. Kay dili maong attitude sa Lord nga gusto siya nga may impyerno ka. Kung dili, bisan gani karon kung makita na to nga, daghan pod ang nagwali para nga ikaw makabot ka nila. O praise God, natagaan gani kita o panahon nga makapatalingon kita ni ini nga mga pulong. No? So naghiskot ni about aning Broadway. Pero dini kita, no, destruction man ka to. Dini kita about sa life. Okay? Now, dini kita, balik ko na to ang Matthew 7:14. Kung sabi gisulti sa Matthew 7:14, nagaingon niya, "Difficult is the way which leads to life." Usa daw, difficult is the way. So, mo na mining atong gisultihan ganina ang sigpit. Sigpit nga dalan, pero mulit kini nga to sa kinabuhi. Di lang kinabuhi din ni Igsuon, but eternal life ang giskutan din eh. Narrow the road that leads to life according to the Word of God. So kini nga life da ay matawag na itong everlasting life nga na-receive na ito. O praise God. So, ang makareceive ni Igsuon, katong mga righteous people na makabaton o eternal life. I believe na usapan ni ini nga gitagana sa Diyos alang kanimo kining righteousness, righteous people kita, sa dihang nakaangkon kita sa atong Lord Jesus Christ. No? Tanaw na to sa Romans 6:22, ha? Unta ba ning ipasabot? Gift of God. Gasa kini kani, gasa kana kanimo. Nga matawag na to din sa Romans 6:22. Nagaingon din ni, "But now you had been set free." Sa daw? "But now you had been set free from sin." Natagahan kag kagawasan sa sala and have become slaves to God. And the benefit you reap leads to holiness. And the result is eternal life. Nasa Bisaya Ikso, nag-ingon, "Naluwas na kamo gikan sa sala o nag-alagad sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan o musangput sa kinabuhing walay katapusan." Praise God. Kanindot igsuon. Nagasa di ay sa Dios nga nakanimo. Akong balikon, "Naluwas na kita gikan ni anak nga sala." Gani,
sa Romans 6 verse 1, basahan na ko igsuon ha, na din sa Romans 6 verse 1, nagutang lang sa akong mind, igsuon. Yun din eh, dead to sin and alive in Christ. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? No, by no means. We died to sin. How can we live in it any longer? So, meaning, nga patay na kuno kita sa pagpakasala. Iksoon kung, imo na kong example, pang usak kapatay iksoon na tao, ipabarog niya. Nga doon ay sexy nga mo, muagi. Do you think nga mukindat pa siya? Dilit na. Kay patay naman to siya. Kita usab. Iksoon. Munang giingon din eh, naluwas na kamugikan sa sala kung nag-alagad sa Diyos o ang balos na madawat ninyo mao ang pagkabalaan. Pagkanindot sa gihatag na gasa sa Diyos. O baliko na to din sa kining minsahe. No? Sa Matthew 7:13-14, sa inyong pagpangita sa dalan, nangita ba ka isuon? I remember ba ta sa Matthew 6:33 ba na? Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and everything shall be added unto you. Seek you first. Pangitaa. Ang dini usab, sa inyong pagpangita sa dalan. So sa ato pa, kay balo da silod nga nangita ta. Make sure nga imo pagpangita right way. Sa inyong pagpangita sa dalan, sa kinabuhi, sulod ka mo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan, o ang sayon nga dalan, paingon man sa kalaglagan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan, paingon sa kinabuhing dayon ug diutera ang nakakaplag niini. Na klaro kini sa scripture isukon. Kining scripture gihatag kini kanato. Munang ingon nga one of the roads is broad and easy to walk on. Igsuon kay balo ba kita diya sa lapad nga dalan? Daghan rooms ang imo magian diha. O dili kami ngawon kay daghan man ang imong kauban diha. No? O maupon ni diha nga, munang itawag nga rooms of emotions na diha ang imong, again, na diha ang imong paligot-got, ang imong pagmahay, no? Daghan ang rooms nga imong makita diha. O daghan ka mo nga maka-addto ni ana kung wala kita makapili sa gusto sa Dios. So isgutan ng lato din eh, ang kining road, no, nga akining broad road or way nga lapad nga nagaingon diyang daghan ang imong kauban. Kay nagisgut man ni sa mini daghan ang makaagi ni ana og few lamang ang nakadiscover ni ana. I believe igsuon ako mga pag-ampo nga usa kita dito sa few nga nakakaplag ni ana. Excuse me. So, again, igsuon, kung unsa man ka na, kuwao na to na sa atong pagbati, kay sa gabal ka na sa atong pag-alagan. Now, dini kita, doon ay usaka, akong nabasan usab igsuon, doon ay usaka place nga gitawag siya o, yes, kana place lang ang gitawag sa iya. Siguro, daghan ang nakaanha diha. Siguro, na time nga nakaanha usab ako, di anang nga place. One time, nakaanak usap kita. O kanak nga place, sama usap sa itong nahitabo sa katawan sa Israel. Nga naa sila sa gitawag nga wilderness. Kita lang usap ka place nga atong gitawag karon. Di ba nga naglibot-libot lang sila for 40 years? Nga naman, kaya naa sila pa. Naa pa sila sa behavior nga mabutang na ito nga naapay complaining, murmuring. So naa sila. Bisan ganit siguro, nakaagi pa usap kita. Ni ana one time na akita ni anang dapita. But praise God kay wala nakita ni ana nga place, no? Wala nakita ni ana nga place tungod kay nakaangkon na kita kang Ginoo Kristo og na was out na nato unsa man ang naa sa atong kasing-kasing. Ang angry, ang bitterness, wala na diya, wala na room. Bisan tud og sigpit kana siya nga agianan. O kung tan-aw nato dinhi siya, ang mga katawan sa Israel kaniadto kung ano na sila sa palibot, gibasol nila, giblame nila ang ilang kaaway.
kung anong naasilan dapita, kung anong for 40 years, na instead of 11 days lang ilang pag-travel, nahimong 40 years. So, gibaso nila, giblame nila ang ilang kaaway. Okay, balok ka ba iksun kung kinsa ang ilang kaaway? Ang ilang kaaway mao ang ilang bad attitude, ang ilang bad habits, ang ilang behavior. So, mao ni ang ilang away. Kaya na sila dia unbelieving, complaining, murmuring sila. That's why nga na sila niya nga place. Kung I believe, kung ako mga pag-ampo nga, yes, gikan man siguro kung kita nga place, ako ang punto gikan ko nga place nga naapod diha, murmuring, complaining. But praise God, tungod sa grasya sa Dios, kung sa atong pagtuo nga anak kaniya, di mo kitang matarong sa Lord, pinaag-usab sa punishment na gibuhat usab kang Ginoong Hesus Kristo na nag-sacrifice siya para ikaw ako makabaton o kaluwasan. Amen? So, okay. Dini kita sa Proverbs 4:23 sa last iksoon. Nagaingon din niyo, bantahi ang inyong kasing-kasing kay mo na siya ang labing bililhon nga bahandi. Iksoon, it is our responsibility nga mo-work kita with the Holy Spirit. So, ang Holy Spirit, tako siya o rule nga ni kanato. Atong i-acknowledge kanunay ang Holy Spirit sa atong kinabuhi nga maumanggod siya ang magtabang nga ni kanato para ikaw nga makaagi ikaw sa right way, no? O walay lain nga dalan, mao lamang si Ginoo Kristo. Mao maning giingon sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, sa ato pa igsuon, pinaagi lamang kang Ginoo Kristo na nakabaton kita ni anak nga dalan. But make sure, mabisan tuod og sigpit nga dalan, pero mahitungod man kini, naghatag kini og life, eternal life. Ayaw tuguti, nga human ka makabati ni ining mga pulong, nagpadayong gihapon ka sa imong kahilayan, nagpadayong gihapon ka sa mga unsa may gi-offer diha sa kalibutan, ng mga butang nga standard sa kalibutan kay lahi ang standard usab diha sa Lord. So again, dinira ko taman igsuon, o I believe nga kini nga mensahe naghatag ka nato og kining pagtulunan na niini nga orasa, niini nga adlawa, o niini nga panahuna, nga ato nang na-offer nga to sa Lord, nga ato nang na-submit nga to sa Lord. Amen? Praise God! Akong giyan niyo usap si Brother Joe sa pag-anina para maghimo kita sa mga pag-ampo iksuon. Giconsider usap na mo kini nga kining live streaming, consider giya po na mo ni nga paghuman niini, maghimo kita at mga prayer request. Kay mo ora po kini nga time nga matagan kita o kamo o opportunity nga makaampo man kita. O kini nga mga prayer request, I believe nga dili lang ako ang nag-ampo ang atong mga kaigsuunan labi na sa women's group na sa First Christian Fellowship of Upper Room na matabangan usab kini sa mga pag-ampo. So ato sa ning i-close kini nga mensahe og naden kita sa mga kini sa mga pag-ampo. Dalaygon ka Lord, salamat o Dios ni ini nga mensahe. Naghatag ka namo Lord o pahimangno amo sa pag-alagad gikan sa among kasing-kasing o Dios. Tuloy kami nga ang mugawas ang right motibo. Daghan man kay mga temptation na ipana sa kaaway. But praise God, Lord, ang Holy Spirit na imong ipadalangan ka namo, maumay magiya, magtudlo, magbadlong. Tuloy kami nga makaobey kami. Aron usab nga makapadayon kami sa among paglakaw, dinhi sa yuta, nga imo sang kahimutan. Niya kami lo sa ikadwa nga bahin, mao ang mga prayer request. Lord, salamat Lord nga still naagihapon ikaw aron sa pagdawat sa mga prayer request nga daghan man kaayo Lord nga mga pagkinanglanon sa mga katawan ug ikaw lamang ang makahatag niini o Dios. Salamat o God sa ngalan ni Jesus. Amen and amen, praise God. So naakita sa mga prayer request o please no kung unsa man atong mga
kining mga prayer request, usa ka butang ang gipangayo nato dini ang kondisyon na uban sa tong pagtuo. Masayang lang kung managbutang kita niya, wala kita'y pagtuo. So pinaubanan nato kini sa atong faith. O kini nga faith, diya man kini nagsugod no, diya sa aduha atong mapaingnan ining Romans 10:17. Faith comes from hearing and hearing the word of God. And then katong sa Hebrews 11 verse 1 nga, nagaingon diyan ang pagtuo nga makasalig kita sa mga butang bisan nga wala nato kini makita nga adunay paglaom nga moabot kana siya. So again, pwede kita nga magbasa dinhi no sa mga prayer request. Please send your prayer request ug dadon nato sa pag-ampo. Joining with us. Thank you also sa imo pag-ampo. Teacher Gertie, thank you. Arlene, Abansinya, Kubani, Akipin, thank you so much. Kiki, Kubani Brad Cesar. Hello Brad Cesar, God bless you. Elsa, thank you so much Elsa. Sister Elsa. I didn't realize that this same love would be stronger with the love of God. I even love you more when we had Jesus in our heart and make him the center of our love. Pastor Ramila, thank you. Make him the center of our love. Hallelujah, praise God. And made him the center of our